Di apod mahigala ang kontra ni Jeffrey Quillosa. Nga yung pamatud-an nga Kung pamatod-an nga doon ay ginganlag purgatorio ya sa Biblia. okay, so pako ni Joseph Sabal, mao ni siya ang Dios sa Lapu-Lapu. Sa langit ni. Diyos sa Lapu-Lapu, sa langit yun. Joseph May Diyos sa Joseph Suday, Diyos sa Lapu-Lapu. Usay malit. Ibok universo. Ibok sa gasolina yung motorsiklo. Okay, ato nang sugdan Megala, ang kining bakti karon. Nga diin pamatud-an ni Jeffrey Quillosa sa Catholic Defender nga adunay purgatorio. Doon ay ginganlag purgatorio. Dunay ginganlag purgatorio na sa mas Biblia og idinay kanini Dios sa Lapu-Lapu Joseph Sabal. Diyos sa langit ni. Dahil mo naman kag Joseph Sabal. Diyos sa langit. Diyos sa langit. Ibok universo. Ato pa dunay nanaog kay Dios sa langit. No, dili ta katawa kay basig Dios Oh, ano siya? sa langit, no? Ah. Okay, ato na paminaon, ang pamer si Jeffrey Quillosa nga dunay purgatorio. Akong pamatod-an nga doon ay ginganlag purgatorio. Malas Ya, kasulatan. sa balaang kasulatan. Malas kasulatan. Okay, go ahead. Nagkakasalamat Brad Danny Cogtas sa imong pagpaila no. Kanya salamat sa ko sa tanan nga magtan-aw niining atong live karon. Kanya ang tema mao nga usbon ako akong ipamatuod nga dunay ginganlag purgatorio diha sa balaang kasulatan. Malas kasulatan. Ngano man tungod kay doon na may lain nga gitawag na tuog kalayo. Dili tanan dili tanan nga naa sa Biblia nga kalayo, impierno na na. Ngano man kay naa may kalayo nga diin maluwas pa ta. Asa man na mabasa nasa Judas 1:23 mga kaigsunan nga nag-ingon diha, luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila. Luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Judas 1:23 mga kaigsunan. Sa to pa dunay kalayo nga diin maluwas pa. Nganong ningon man luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Sa to pa tuan na ni nagtimpasaw didto sa kalayo apan luwason pinaagi sa pagsakmit kanila gikan anang kalayo ha. Ang pangutana, usa ba na kaginganlan nato impierno? Dili. Ngano man maluwas pa man. Mao na nga ang Dios usa ka hustisya. Ang Dios hustisya na sa Isayas 30:18 nga ang Dios siya sa hustisya. Usa kay hustisya man kaangayan. Sa to pa dunay gamay nga sala dili nimo iadto sa impierno. Ngano man ang impierno para man tos kalayo nga way katapusan na kung itambog ka dito. Sa to pa kung itambog ka dito wa na katapusan. Unya do na may kalayo nga gisgutan diha sa Biblia nga gitawag nato kanang maluwas pa. Sa to pa kalayo na nga dili impierno. Nya ka Dios hustisya man. Ang Dios hustisya dunay kaangayan. Karon kung gamay sa ibutang dahil po dito para sa nagpugsa. Dili, dunay kaangayan, dunay gamay nga mga sala. Alang ni anang salaa. Unsa na, mo na ginganlan og purgatorio sa atong simbahan nga nagtudlo kanato may tungod anang purgatorio. Ang purgatorio usa ka dapit diin adto ibutang ang tanang mga kalag sa mga tao nga dinhi pas kalibutan nakahimo og gagmayng mga sala. Unya karon ang Dios nianhiman aron pagluwas natong tanan. Usa kung ang tanan iyang luwason pinaagi sa kuan kanang iyang pagpasakit naluwas ta atong higayon na. Nya karon kay buhi pa man ta. Inikasaan na balik. Labi na gamay ra nga atong sa. Unsaon man nato ana nga nakasaan man ta. Kay giluwas na man ta nga tos krus. Klaro kayo nga para nila luwas lang gyapon kay namatay naman sa nga tos krus. Kunya buhi pa man ta nakahimo matag sa. Mao na nga aron makumpleto gyud maluwas ni Kristo ang tanan, doon na siya mga pamaagi aron maluwas gyud ang tao. Unsa man sadyang misaka siya sa langit, iyang gibilin diya sa iyang simbahan ang mga pagtulunan. Dunay pagtulunan sa simbahan nga gitawag nato og purgatorio. Ginganlan sa simbahan og purgatorio kanang kalayo nga dili impierno. Kay ang impierno dili naman na maluwas. Unya na may kalayo. Ningon diha sa Judas 1:23 nga ipaluwas sila, luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Nya unsaon man na nato pagsakmit gikan sa kalayo? Mao nang nasa Makabiyo on 48 lagi. Basta
12. Basta nasa Dos Macabeo. Makabiyo na. Oh, Dos Macabeo. Basta kasi tanaw na ko na ako. 12:45 na na. Basta naana diha 12:44-45 nga ato silang luwason pinaagis mga pag-ampo aron makabadbaran sila sa ilang mga gapos nga tuwa karon na gitambog sana na priso ba na bilanggo 2 minutos, ha? aron makagawa sila pinaagis mga pag-ampo nagtigom siya nagkulita siya kwarta para sa mga pag-ampo alang sa mga kalag nga tuwa karon sa gitawag nato og purgatorio katong nabilanggo nga makagawas pa nya karon gamay og dako naa man sa Biblia gamay nga sa naa pa sa Biblia na oy kanada yang nasa 1 Timoteo 5:8 nagingon diha nga kadtong mubiya siya ang pagtuo mas labaw pa ang kadautan ni adtong way pagtuo sa to pa dunay labaw dunay sa gamay kay kung moingo kag labaw sa to pa dunay gilabuan nimo nasa sa to pa klaro kayo nga kadtong mubiya siya ang pagtuo mas dautan pa siya kay ni adtong way pagtuo sa to pa dunay sa nga dako dunay sa ubos nga sa maobitong dunay hukom kay dili tanan pareha moani si Kristo aros paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay busa kay hukman man tungod anang hukom kay ang Dios justisya man do nagihukom anya karon kung pareha tanan sa way hukom ngano man pareha man pero nagpasabot lang ni nga kay do na may hukom dili man nagsama ang atong sa dunay dako dunay gamay nya asa man ibutang ang gagmay anha sa gitawag nato purgatorio linisanan sa mga gagmay sala unya katong kuan impierno kadto tong dili na gyud mapasaylo nga sa nga dagko adto to dito kay ang Dios justisya man na sa Salmo 7:11 ang Dios maayo nga maghuhukom usa kay maayo sa maghukom Salmo 7:11 ang Dios maayo nga maghukom usa kay maayo maghuhukom klaro na lang nga dunay paras gagmay dunay paras dagko kay kung iharos niya murag kamunggay dili siya maayo nga maghukom mo na diha usa kay ang Dios maayo man nga maghukom mao na nga dunay gitawag og purgatorio sa atong simbahan ang kanang gitawag na to og kalayo nga dili impierno sa to pa maluwas pa daghang salamat may hapon kaninyo tanan. Okay, salamat kay Brad Jeffrey Kiliosa ang napamaton nga dunay purgatorio sa Biblia no sa Malas to kasulatan. Banan o diya dunay 5 minutos pag saben negative side may kala to paminaw si Joseph Suday Dios lapu-lapu ang langit Unas tanan, mayong hapon kanatong tanan. Pangutana imo, pangutana. Di ako sa pangutana. Lagi pamatud-an mo sumala sa kasulatan nga naay purgatorio. Naabay mabasa litra por litra sa kasulatan Old Testament to New Testament nga naay purgatorio. Okay. Simple kayo. Ang among tema akong ipamatuod nga dunay ginganlan. Ang ginganlan mayong ipamatuod dili ang purgatorio. Ang ginganlag purgatorio. Unsa ning ginganlag purgatorio sa atong simbahan? Kanang kalayo nga dili impierno. Kanang giingon di ang luwasa. Ang uban pinaagis pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Mao nang kalayo ang ginganlan o purgatorio. Dai pangutana. Iyo mo sa ko moderator kay ningon manggod siya sa iyang istorya. Ningon manggod siya sa istorya ako pamatud-an nga naay purgatorio. Doon ginganlan. Sumala sa kasulatan. Okay. Doon ay ginganlan no. Ang iyang negative Klaro na to aron masabtan niya. nga dunay Ginganlan. Ang ginganlan may akong ipamatuod. Lay pangutana. Ay pangutana. Di manggod kay ang imo mag-question diri atong pamamatud-an nga naay purgatorio sumala sa kasulatan. Imo nang giusab. Giusab lang niyo. Lain na lang pangutana kay Wikias man. Lain lang pangutana kay lain. Ayaw pangutana lang. Ari ta si kaduhang pangutana. Nakasabot ka ba ug unsa nang purgatorio? Kasabot murag. Ako man gyud nang gi-explicar ingo ko unsa ning purgatorio. Ang purgatorio usa ka dapit din adto ibutang ang tanang mga kalag sa mga tao nga sa dili pa sila sa kalibutan nakahimo og gagmayng mga sala. Adto dito limpyuhan aron ikalimpyo na andam na siya para sa langit. Okay. Dai pangutana. Ikatulong pangutana. Asa mabasa nga ang mga makasala adto impyuhan sa purgatorio? Simple kayo.
kana lagi luwas na sila kana siya gilimpyuhan na luwas na sila gikan man sa to pa didto na sila sa kalayo kaya karon pinaagi ng kalayo ha maluwas pa nimo sa to pag gilimpyuhan na didto sa kalayo mo nang sakmiton sila didto aron kanang kung maluwas na sila pinaagis mga pagampo mo nang dos makabiyo 12 44 ngatos 45 mao na diha. Okay, lain punta na. Karon kaningon ka man ang kalayo, kuhaon gikan sa kalayo unya luwason sila. Nabe mabasa diha nga ang kalayo maunang gipasabot nga purgatorio. Mabitan na nga ginganla na mo ng purgatorio kay ang meaning sa purgatorio mao man ang linisanan usa ka kalayo nga adto ka linisan katong gagmay mga sala mao na diha nga naa nas Biblia ang ginganla na mo purgatorio kay maluwas pa man to nya kanang tos sa impierno dili na man nakalimpyuhan nganuman kay dili wa na may makagawas gikan didto sa impierno busa kanang gitawag na mo kalayo diin maluwas pa mao na gitawag na to og purgatorio gitawag na sa simbahan og purgatorio gikan sa meaning nga kuan kanang Linisanan. cleansing linisanan mao na diha mao na Sibuk taga Mana? pa dito kay Murag isog speakers. Arda speakers mo igsoon kay dito sa dol-dol mo kami mo sapaw tingog sa diya mo plaza o sa debate ba na ato taga ang panaw distansya sa. O niya data sa ora katapos sa puta na to. Okay, ari data sa negative na diin pagdinay sa burgana ni Jeffrey Kilusa no. Si brother Joseph Suday ang Dios sa Lapu-Lapu. Ato pinaon ang iyang argumento may kala may tuos pagsupak sa pamay ni Jeffrey Kilusa nga dunay purgatorio nagingalag purgatorio dunay lugar nga gingalag purgatorio alang sa gagmaysa. Ato ga paminaon si Joseph Sadal sa Suday sa iyang pagdinay sa affirmative. Go ahead. Una di ay maayong hapon sa tanang naminaw o nagtanaw sa tibok kalibutan. Ito sa nabot aning live. Niya ako lagi ang negative side sa pagpamatuod ni Jeffrey Kilusa na iyang pamatudan nga naay purgatorio sumalas kasulatan mo na siya pang giusab lang niya apan na-record mo gutok bisan sa unya usab na-record man to ganiya karon may gamit siya og upat ka teksto. Ang unang teksto nga iyang gigamit Isaias 30 no? Isaias 30:18 ato ning basahon ng Isaias 30:18 naa ba diri gitawag nato nga kanana ang purgatorio nga pagpamatuod ba ni siya nako ni purgatorio busa nagbuhat ang Ginoo hangtod sa angay nakamo sa iyang kaluoy o ikalipay niya nga pagkaluoy kaninyo kay ang Ginoo Diyos man sa hustisya bulahan ang magsalig kaniya may ipasabot diri nga nagrepresentar ang Diyos nga naay purgatorio sa ato pa di mo laban niya mong teksto arita diri sa ikaduhang teksto niya gagigamit niya nga mabasa sa kasulatan nga gitawag nato nga singana ni nang Judas 1:23 ato ning basahon ng Judas 1:23 og mulaban ba niyang Judas 1:23 kay mo man iyang gigamit nga parte sa purgatorio nga iyang gibarugan Judas 1:23 mao ni siya ang nakasulat sa Judas 1:23 yan na luwas sa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo og ang uban kaluy usab inubanan sa kahadlok apan kaluy bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa dautang kailigon sa ato pa wagi mabasa diri nga sa pagpamatuod nga ang Dios bay ni pamatud binang Mesiyas nga naay purgatorio layo ra man kaistanan ang istorya diri di man siya mulaban no arita sa dawag nato nga Salmo 7:11 ang Salmo 7:11 gigamit gyapon niya sa iyang pagpabarog nga purgatorio
no? City 11. Ini siya ang gitawag nato og City 11. O laban ba niya ang Salmo City 11? Kay igamit man niya. Muni ang nakasulat sa Salmo City 11, ang Dios matarong nga maghukom sa walay pagpinig. Silutan gayud niya ang mga dautan. Wala man diri moingon nga ang mga sinilutan tuas purgatorio. Maghukom na siya pan silutan yung mga dautan, wa pan wa moingon nga tuas purgatorio. Nya kaning Makabiyo, Dos Juan nakabasa man ko na kay wa may Makabiyo ako, nakabasa man ko ni wa may ditoy Dios nga naghimog naghimo og kanang gitawag nato nga purgatorio, no? Wa may Dios diyang naghimog purgatorio. Ato basahon, di ba? Wa may nakabasa man ko ni. Sa ato pa 12:44. Okay. Muna siya, kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, unsa unta ang butang nga binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Wa may sige, 44-45. Oh, apil de 45. Oo, Apil de 45 be. Niining palig-on og Dios nun nga pagunahuna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga iti nga katingalahan sa Judas. Nangan dam alang sa usa ka halad alang sa sala aron marikawas sa ilang mga sala sila nga mga matay. Wa man diri mingon nga namatay sila nya tuwa ng purgatorio sabay namatay. Purgatorio. Karon para nako wagi purgatorio kay ngano man diri gud sa balaang kasulatan ang iskutan gud diri sa balaang kasulatan tuluran ni siya kaagianan, no? Tuluran ni siya kaagianan. Ang gipasabot diri sa kasulatan may mga tao nga nakasala nga nias kalibutan nga niingon dito sa Mateo 3:1-2 hinulsuligya ing masala. Nias kalibutan ang gipahimot ngunan ani. Nias kalibutan was purgatorio. Karon kung kini sila dili mag-usap daan gipasabot sa Mateo City 13:14 nga sulod kamo sa sigpit nga daghan kay lapad ang puntahan ug sayon ang dalan paingon sa impierno ug daghan nagsubay na ini sa tupa ikaduha ni nga ug dili mo patuod dili sa kalibutan magdi mo magilis mga sala adto mo sa purgatorio adto mo sa di mas purgatorio didto man sa gitawag nato nga impierno unya karon kaning gisulod nga sigpit nga ganhaan mao ni siya ang sudlan ng ikaduha nga ipasabot nga sa Mateo kapitulo 7:21 nga daghang nagsalpit Ginoo apan dili makasulod sa kingharian sa langit. Ang makasulod kadto lamang nagtumas ka mabuton sa kumaman nga sa langit. Kung diba sabot kung ikaw hinulsol ka naginulsol ka gipahinulsol ka mga sala nias kalibutan was purgatorio. Unya sa diha nga mungadto na ka ug di ka patuad ka sa impierno ug mukuan ka adto ka sa langit ug pagtinarong ka. Salamat ka negative sa imong pagdinay sa affirmative. Affirmative sa taga natong panahon nga makapangutan ang ato sa negative side sa iyang pagdinay. Go ahead. Unang pangutana kay matud pa nimo way purgatorio langit ra impierno. Karon pangutana nako. Kung doon natin siya nga gamay kay ang impierno alang man sa dagkog sala. Kung gagmay ra man atong sa asam tay butang. Tubag. Ang akong tubag ang gagmay nga mga sala niyas kalibutan kay pag nari ni Jesus diri niingon niyas kalibutan was purgatorio kay niingon man pangutana sa affirmative. Ako pangutana ano ba to ang akong pangutana kung doon tayo sa nga gagmay ini kamatay ato lenon ini kamatay na to asa man ta ibutang. Okay. Ang akong tubag kung naasa impierno. Gamay ra Sa impierno. Kaya ang impierno naa didto ang butanganan magagmay og madagko dili parehag butanganan. Kasi dito parehag butanganan. Sa ato pa di ay puros impierno ri way paras gagmay kay ang gagmay adto ron gyapon sa impierno. Karon sunod nga pangutana. Ang Dios pangutana dira. Ang Dios kuan kanang hustisya man matud pada hustisya kay hustisya man ang Dios ug maayo man siya maghukom
Gusto ba ni maayo ba ni nga maghukom nga ang gagmay iipon sa mga dagkong sala? Gusto? Tayo. Ang akong giingon nga ang mga dagko ug gagmay adto siya sa gitawag og impierno mo nang giingon sa Mateo City 13. Apan wa ko mag-ingon nga ang gagmay ug dagko pareha sila og kananaang parusa. Wa ko mag-ingon. Pero pareha ra gibutangan wala. Nanay buwan ko ani. Kana matud pa nimo nga ang Dios, ang Dios para nimo hustisya gyud kaha. Dawat magkakanga ang Diyos justisya. Ang pangutana, kay justisya man siya, maayo ba na nga maghuhukom? Tubaga, maayo ba na nga maghuhukom? Nga iya rang iipon ang mga gagmay sa dito sa butanganan sa dagkog sa Mayo. Ang akong tubag, maayo ba na nga maghuhukom? ang akong tubag maayo kay na giingon diha sa Salmo Kapitulo 7:11, ang Dios matarong nga maghukom sa walay pagpinig. Silutan niya ang mga dautan. Apan kining mga dautan parehas siya gisudlan impierno, apan lain-lain ni siya og parusa. O lain parusa. Sa mga impierno mo bitaw ng parusa impierno nya tuwa na sa suod nya laing parusa. Na wa yung sabutan ni iyang mao na dia mga laing pangutana. Kung ang dako nga sa o gamay sa parihas ra magha ang pangutana nako doon na ba na hustisya ang Diyos ana? Doon na ba justisya? Ang akong tubag, Logic lang ba? Oh, ang akong- Lesa, logic para makuha nimo ang pangutan Jeffrey. Oh. Doon ay kriminal nagpatay og duha ka buok tao. Doon ay nangawat og itlog. Oh. Pareha ra bagsilot. Impierno ba ang akong tubag dili parehag silot. Apan ang butanganan impierno. Apan lain-lain sila binuhatan, lain-lain sa sila silot. Kay sama ba example, taganang example, jail. Pareha sila gibutangan didto ang makasasa apan lain-lain sila didto og sala, lain-lain sa sila og parusa. Last question. May tubag. karon katapusan ang pangutana. Katapusan ang pangutana. Kung impierno ra ibutanganan sa tanang makasasala, nganong doon na may kalayo nga gitawag nga kalayo nga ngadto maluwas pa kay sa impierno dili naman maluwas kanong naa may nas Biblia mabasa nga maluwas pa usa ka kalayo nga maluwas pa unsa may ingani mo ana impierno lang gyapon na. Sige. Ang akong tubag niya na, kanang giingon mo nga kalayo, buot ipasabot ba, nga dinis kalibutan, ni nga Jesus, nagmando, hinulsuli ang mga sala. Sa ato pa, naa sa kalibutan, pahinulsulon sa mga sala, haron maluwas. Kaya haron, nga dili, mga adto sa impierno. Okay, tayo na. Muna siya ang sa sato. remata lang ninyo, no? Kaya katong pangutan na Jeffrey. Ako tanaw ang kinatot ko. Wala to. Diba siya remata lo. Siya dakay 4 minutos remata. Katawanan kayo ang amo ang debate kay gipamatudan niya nga naay impierno sumalas bala ang kaslatan. Ya karon ang resulta diha akong ipabasa sa Kristo nako naabay mabasa litra por litra nga naay impierno o naay purgatorio. Wala gi mabasa litra por litra. Mabasag masabot. Wa gi natin mabasa diha nga kananaang naagi purgatorio kay tinaw kayo ang taong nakasala ningani si Jesus sa kalibutan para pag ngani sa kalibutan ang mga makasasala nga mga Hudiyo, giingnan niya, hinulsuli ug biyai ang inyong sala. Asa man siya pa do? Asa man sila? Nias kalibutan, was purgatorio. O nias kalibutan. Karon, kun pananglit, dili sila hubiya sa mga sala. Wa sila mo patuo ni Jesus nga nag-ingon diya sa Mateo 4:17. Jesus disuros tibok Galilea ug nagsangyo sa balita nga nag-ingon, lusuli ang inyong masala kay hapit na maghari ang Dios. Nya si Juan sa Mateo Kapitulo 3, 1-2, hinulsuli og biyaing masala. Kung dili sila maghinulsol, nga niya sa kalibutan, dili sila maghinulsol. Unsa may ilang dangatan? Duha lang. Una, ang mga tao nga dili maghinulsol, nga magpadayon sa pagsukol sa Dios, adto sa impierno. Apan kining mga tao nga muagtuman adto sa langit. Kay gingon man diha sa Mateo 7:13, sulod kamo sa sigpit kaganghan kay lapad ang putahan og sayon ang dalan paingos impierno ug daghang nagsubay niini. Buti pasabot adto sa impierno kadtong mga tao wa maghinulsol sa ilang mga sala. Apan wa ko mag-ingon kun bunag butanganan mas makasasala kadtong impierno wa ko mag-ingon pareha sila dito parusa. Pareha dito sila sala. Sama ba sa example sa jail? Musod ka sa jail lagi hapon ang inyong gipuy-an. Apan dili mo pareha og
sala, dili sa mo parihag parusa. O, yan na ba? Na karon, kung ang mga dautan adto man didto sa impierno, lain-lain sila sala, justisya gyud. Nga naman, nakasakag gamay sa imong silot. Kung nakasakag dako sa imong silot, sa jail ba? Apan, gilipon na sila dito ang makasa. Karon, kaning mga matarong asam ni Padong, adto ba sa impierno? Dili. Kaya ang Mateo City 21, ningon dito. Dagang nagsangpit ka na ako Ginoo, dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang makasulod kadto lamang nagtuman sa kung kabubuton sa akong amahan ngadto sa langit. Sa ato pa di ay kadto di ang nagtumas kabubuton sa amahan nga sa langit, makasulod sa gingharian sa langit. Kunti ba sabot, gikan kas kalibutan kung magmatarong ka, magsunod kas kamanduan sa Dios. Adto kas gingharian sa langit. Makasulod kang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Apag magsupa ka, adto kas impierno. Di sa ato pa, duhara ang gipasabot. Sa wapa sila dito sa impierno, wapa dito siya sa langit, sa espiritual, dinhi siya sa kalibutan. Giingnan ni Jesus, nga hinulsulig, biyaing inyong masala. O sa ato pa, sa diha nga ang mga tao, ibiyas kalibutan, kay wa maginulsul sa mga sala, ningadto sila sa impierno. Sa diha ang mga tao na ginulsul sa mga sala, ningadto sila sa langit. Nasa man diha dapita. Ang purgatorio, nga sa wapa sila muabot dito sa impierno langit, dili man siya sa kalibutan. Sa dihang gibiyas sa kalibutan kay gislutan sila, ang uban nga nawa magsunod sa impierno, ang uban tuwas langit, gingharias langit. Di sa ato pa, asa madapita diha ang gitawag nato purgatorio. Ina labi pa ang pagbasa diri wa gimabasa. Bakap kinang Time. pagtulunan. Okay, salamat kaya sa negative side sa agribatal. Dito sa affirmative mga sugit binaw, di na nakabawas karon ang negative. Kaya sa rebatal ang oras dihatag. Okay, affirmative. Dengan salamat, Brad Danny Kuntas. Matod pa niya kanina, wag yo'y purgatorio. Kaya wag ko na mabasa nga purgatorio. Wag man kumingon nga basahon ako ang buong purgatorio. Diya sa binisaya nga Biblia. Wag man. Ang akong giingon, doon ay ginganlan o purgatorio diha sa Biblia. Bisag ato man ang balikon, ang akong giingon, doon ay ginganlag purgatorio diha sa Biblia. Unsay akong pamatudan, ang katong ginganlag purgatorio sa simbahan. Ngano man, unsa man ni siya, kadtong gikan nas kalayo, kalayong gisgutan diha, Judas 1:23, giingon diha, nga luwasan ninyo ang uban, pinaagis pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kanang gikan sa kalayo, dito na nagtimpasaw na ang iya pahinulsulon man kuno aron dili maadto dito. Uy, gikan na ni tinigingon din sa Judas 1:23, gikan na ni tulan na nagtimpasaw na, luwason na to aron masakmit sila gikan sa kalayo ang iya. Kay pahinulsulon man aron dili mo adto sa kalayo. Pero kini gikan na sa kalayo. Sa to pa pirting sayo pa ang iyang panabutan ni. Nagpataka lang. Iwa ko no'y purgatorio. Unsa man din ang kalayo nga dili impierno nga giingnan ta luwasa ang uban pinaagis pagsakmit kanila gikan anang kalayuha. Kanang kalayuha nga igisgutan impierno ba na? Dili uy. Ngano man? Kaya ang impierno dili na ka makagawas pero diha giingnan jud. Luwasan ninyo ang uban pinaagis pagsakmit kanila gikan anang kalayuha. Judas 1:23. Unya karon kung mayong kag impierno na makagawas pa di ay na. Sa to pa katong tos mga impierno dito, katong mga dagko kay sa makagawas pa dito kay ato tong iampo sila, atong luwason gikan anang ilang nahimutangan nga impierno. Taka lang ang Dios justisya. Busa kay justisya, na nagingon pa guna ko nga naa sa Isaias 18:30, Isaiah 30:18. Nagingon diha nga ang Dios, Diyos sa justisya. Sa to pa kay Dios sa justisya, doon na siya kaangayan. Usa ang gagmay, adto gyud na ibutang alang sa mga gagmay. Ang gagmay mga sala, usa ka dapit nga alang sa mga gagmay sala. Ang iya kay giipon may noon niya ngadto sa dagko nga mga sala. Nya makagawas lang kuno kay gamay ra man tong saa kuno. Makagawas ra kuno kay gamay ra man. Ingnan ka nga kanang impierno, dili na makagawas, iyam kagawas gyapon katong gagmay ra. Naunsa na dili lagi to gagmay kay dili naman makagawas. Doon lagi dapit mao nang ginganlan sa simbahan og purgatorio. Kanang purgatorio linisana na sa mga gagmay sala. Asa na dapita o sana kadapit nga ginganlan na to kalayo nga dili impierno kay maluwas pa. Mao bitaw ginganlan na siya
giingnan ta gipasidan-an ta nga luwas ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan anang kalayuha. Ang pangutana, unsa man ang ginganlan dihag kanang kalayo, impierno gyapon. Aron pag-differentiate anang duha kay ang sa impierno dili naman maluwas, mao nang ginganlan sa simbahan kanang kalayo nga maluwas pa, ginganlan na og purgatorio. Mao na kay purgatorio na siya kay ang Dios maayo man maghukom. Kay maayo ang maghukom ang Dios. Sa to pa, doon ay butanganan siya. Kay kaangayan man, doon ay angay para sa gagmay. Doon ay angay para sa dagko. Ngunit, kaangayan. Iya kay giharus man murag kamunggay. O iya, pagawason lang kuno to katong gagmay sa. Kay luwason man. Luwason man kuno. Naabagoy impierno nga maluwas pa. Mo na nga gibuhatan siya og butanganan ang gagmay. Mo nang ginganlan sa simbahan og purgatorio. Unsa nang purgatorio? Ako nang giingon diha ganina nga ang purgatorio usa ka dapit diin adto ibutang ang mga gagmay sala nga sa mga tao, kalag sa mga tao nga sa dinhi pa sila sa kalibutan nakahimo sila og gagmay nga mga sala. Kanang butanganan inig hukom kay naa sa 2 Corintios 5:9 nga 10 hukman man ta ini kamatay nato hukman ta busa dunay hukom alang sa dagkog sa ato na sa impierno ang gagmay sa ato na sa gitawag og purgatorio limpyuhan aron in kalimpyo na ready na siya alang ato sa langit kay way makasud bisag gamay na lang sa dito sa langit. Mao na diha mga kaigsunan, daghang salamat, maayong hapon kaninyong tanan. Salamat kayo mga sugit minaw, labi sa mga Universidad sa Chipre Kiliusa o si Joseph Sadal.